Magaling kang Palit yung lutong ay lang sana. Ginagawa mo. Kilaloy. Ginagawa mo. Ayun ako si Butoy. Saan tayo? Sama na, sama. Adali. Sama. Dapat, dapat. Dapat mag-surprise. Ay, nakawala mag-surprise. Uy, bro, bigyan ako akong daog gani. Naugada. Akong kapag kilid. Dali. Dito. Ayoko! Ayoko! Mata pa ko, Kol! Porta gani. Sigwin tayo na. Saban. Rupil ba nito? Ay, mana? Ilang biliar. Tunduk. Bintay. Bila na. Time pina. Ay bus.